Mangutana ta mga higala ang latest update no sa magnitude 5.9 nga linog nga mitay og ang sentro dito sa New Bataan, Davao de Oro. Sir Franz, maayong buntag. Yes, Ma'am Ren, ngayong buntag kanino sa tanan taga Tipaminaw sa DSPCR Davao, no? Yes, Sir Franz. Pasensya kay sir, nadisturbo na noon ka, sir. Pero bitaw, mangutana mi, sir, unsay latest update sa kusog-kusog ba itong pagtayo ganina alas 2:58, sir, no? Yes, Ma'am, natay ka no, kanina mga around 3 a.m. or to be exact 2:58 a.m. Natay na natin na magnitude 5.9 earthquake in New Bataan, Davao de Oro. But as of this period, ma'am, wala pa tayo nadawat na reported damages, no? Ongoing pa actually ko ng building inspection and assessment sa tuwang kadaiyang local DRRMC, particularly in Davao de Oro province. So, pag ka nadawat na report na may damages sa mga building facilities na to, especially in mga government buildings, including schools. So, mag-conduct pa sila sa signature o gani to give way ang assessment sa mga eskwelahan na to, declare o province-wide suspension of classes ang Davao de Oro. Okay, salamat nga nga update, sir. Sir, naabay mga natala nga na-injured, gumikan kasi siguro sa kakusog ni Dagan, ingon ana, naabay mga ingon nga report, sir? Paano no, kahit tungod sa kadlawon mong ginahita po ang linog, so lami ko na pagka hinanot sa tanan. Yes. Katong mga nagibalay, wadi na katong pamilya na to, so most likely wala agad tayo na sa sinati, no? Sila lang naka-experience or naka-feel sa mga pagdayag sa yuta. Pero as per kuan na to, initial coordination sa Salibita Davao City, tama yung sa kuan, napipila ka mga officers, especially katong mga BPO companies na kuan, kami medyo nagpa-evacuate kadali kailang mga empleyado. Especially katong mga BPO companies na itong nasa high-rise building. So, na-other evacuation temporarily. But right after the earthquake, balik ko naman kabayan. Okay, noted na, sir. Sir Franz, din sa Davao, wala ba'y mga nabdawat pa ninyo nga reports nga dunay mga pares atong sa may matina nga overpass, no? Nga na mga cracks or gikordo na pud ba or kani mga eskwelahan? Unsa naman, Brent? Kasi na po lang yung connection. Ay, yes, sir. Sa Matina Crossing Overpass, sir, wala pa ba mo nadawat nga reports from City DRMC kung naabay mga pag-cracks na po dito or gikordo na po or sa mga eskwelahan, sir, nga dinhi sa particularmente sa Matina area? For naman, wala ko tayo nadawat na report gikan sa Davao City Disaster Management Office na ongoing pagkakasal ng ilang monitoring and coordination sa barangay. Especially katong mga areas na medyo natay identification ng medyo tuhan sa napestuhan mo sa labi katong mga milabay pangalinog kasama itong gainon naman. So, ako na, isa na sa ginamonitor ni Davao CDR. And again, as of time, wala pa tinadawas na any report pa ilaha. Okay. Sir, power interruptions na amaboy mga natala diha, sir, tungod sa kakusog sa linog na ay mga naapektuhan ng mga kuryente? Yes, Ma'am Rans, mostly gikan sa tuwan, Davao de Oro. Sa municipality ng Davao de Oro o Davao Oriental, no? Gani, nagpagawas na abiso si Kuan, tawagan si NGCP, no? Posted na nito Facebook page ni Davao, ni Doreco, Davao Oriental Electric Cooperative, kung sa itong mga areas or munisipyo direkta na apektuhan sa power outages na to. Tungod sa may tabong linog sa kanilang kadlawon. Okay. Salamat na yan nga mga impormasyon, sir. Mukag sunod-sunod yun. Ang mga kusog nga linog karon niya. Last month, naapod to no niya. Karon na pod. Sir Franz, unsa ato ang pahinumdom sa publiko. Labi na nga di yun nato matag-an ni kano sa motayog ang linog. Labi na kaganina no nga kadlawon. Hinanok intawan na atong mga pagkatulog. Yes, ma'am. Kami sa UCD, inabanan sa itong mga urgency number agencies sa mga local DRRMCs na ito. Huwag may line pa himang may tungod sa
Kung saan nga buhaton ko, doon na yung masinati nga pagtayong sa yuta. Kundi ang katong basic na ito nga ginatudlo, duck cover node technique, no? And kung tama ito ka ganina, kung oras sa tingkatulog, naano kayo bantanan, kung kusog-kusog dito sa klase nga linog, I mean, ang intensity niya kusog nga na sinabi na to, medyo makukaw kita ito, ato lang yung 1 answer me ang basic procedure na to. Kung isa ang may buhaton, adunay pagtayo sa nga ito ang masinati. Pero malikayan na to ang kaming unnecessary panic na rabinas ng mga bata sa batanunan, sinagid sa tagaran ng kaming kalira mataranta. So, sana ato lang yun ang ginaremind sir ni Mang Renz kung sa mga basic na buluhaton panahon sa adunay kusog na pagtayo og sekretary nga masinati nato. Alright. Sir Franz, salamat sa imuhang panahon, sir. Unya, amping mo diha sa OCD 11. Sir Franz, good morning. Yes, Mang Renz, laging salamat po ng buntag po sa Serbisyo, straight to the point. Ato nakauban, Sir Franz Irag sa OCD 11. Good morning po diha ka Ma'am Joan Gonzales. Diha sa OCD 11 itong mga kakaubanan, o mga kasama nga na diha sa Davao de Oro karon. Amping mo mga higala ha, kay lauman baya ang aftershocks. Human sa kusog nga pagtayog 5.9 nga linog mga kasama, magnitude 5.9 ang natala sa Fivolks mga higala.